So hi guys, welcome back to YouTube channel. No, so kung hindi naman subscribe na oy. So go laban! So ngayon guys, is mag-ano kami, magadagom challenge po kami. So kailangan tusukin mo yung butas mo, no? Pak! Ganon! So eto sila ang maglalaro. Ready na ba kayo? Hoy, ready na ba kayo? Ready! Okay, ready na sila. Tara! One! Okay, ready! Okay, ready! Okay, one! Ready! Okay, one, two, ready! Wapa, oy! Oh, wapa, isa tusok ang buhok. Wapa. Okay, one, two, three, go! Oh my God. Okay, go. Wow! Hello! Wow! Oy, oy! Okay lang, sige. Hamoy, hamoy. Hamoy yun dyan, oy. Oy, tilapi, harong masod yun sa buho. Wow! Okay, okay, pakpakin si Sheila. Nakamasod na. Oh my God. Wala me. Basta nagbubuho, dahil siya masod. Hamoy, oy, hamoy, tilapi, harong masod. Nakapasod naman, dahil kayo. Go lang ba? Halo! Halo, halo. Sige. Dali, go. Hapit na. Challenge, challenge. Sige na, hapit na. Tara. Halo. Halo. Ano nga mo dati? Wajan, ito mo dinig. Gibidyohan nga ni. At tumusa ka ng ulo yun nila, mga bata. Tumusa na. Ay, tandog ka ha. Tilap, tilap! Dire, lala. Oh my God. Hala. Tilap! Hala, tilap, amor. Tilap. Op, op, op. Ada sumud, uy. Tilap. Hala. Ay, maglaga. Ilargo si Katulo. Wah. La, la, la. Oy, manigoya. Tuslo ka dyan, tuslo ka, tuslo ka. Tuslo ka dyan, tuslo ka. Hala. Wow. Amoy. Amoy, amoy. Kada pupuslot ka daw ka. Dako mo lang, buak. Hala. Agay! Unang umatay na. Agay, amat na lang. Aray! Yan, ilargo si Katulo. Ay, ilargo si ate. Why largo? Go laban. Go laban. Hala. Nam, lagi nangitag naman oh. Sunod. Hala. Tilap, tilap. Kami lang sila. Tagtulo na? Hala, pareho naman sila. Uy. Alag! Ayun, ayun, Kakurog ba? ay, tasagunit. Kakurog ba? Kakurog. Uy, kamot lang. Oh. Oh. Hala. Buwan, baka nang di mabaw. Taruan kan di mabawag. Tila po eh. Tilap mo. Murag di anad. Tilap pa mo. Tilap. Hala. Ay, kayo baka. Wala. Ah! Oh my God, ano? Sayang. Ako lang ko doon sa nagkawin na po ni Liza. Ano yung abog ko? Ako lang arti. Sa eyes mo. Kapag sa ice, dahil tayo. Sige. May ako may ice. Wow! May ice. Ang ganda na po. Nagay! Kasumuni mo. Uwe, kameraman ako. Ano ang mga gayo? Mabuhay kayong lahat. Tilap. Go, laban!
kamot yun. Lapit. Tumubag ka mo. Oh, nakasita Joshua. Wow! Very good. Ala, tarong ah. Ang tanga na po. Dapat maabot na sa kalima. Oh, hindi, okay na eh. Gulaban. Lala. Doon sila. Aling kamot. Ay, talong pa. Kasi nagbuka ate ka doon sa dagko. Dagko, magkikana ila. Oh, igluwag. Focus na kayo mo ate, igluwag. Focus na kayo Sheila. Karag-karag ang kamot. Labaw. Itarong ko na lay, oy. Gulaban. Ang dagong siya ang tarong. Ulo, sagod. Ang salit. Ow! Lagan na rin yun. Kagod. Apa lagi dura? Dali ada. Oh, hamo. Tayo ba na dito sa... Wow! Wow! Sana all. Ito na ko, tuloy siya. Hello, bitaw! Sana lang ka Joshua dai. Oh my God. Dali ah. Buo ni mo. Sige mo katawan. Nawai mong buo dai. Ang kamot dito, ang kamot. Ang daraya. Lingi ka dito. Sana all. Taro nga. Daraya ka. Wala, naikot. Taro ha. Itarong ang dago. Ang tipping at challenge. Itarong ang dago, itarong. Ito sa magkakisin. Hoy, bilang upat na sila. Nakasod na. Oh, so Puro gago. Ha? Laki ka pa yung dito. Isaan mo to? Wow! So nakadaog si Joshua. Char, sana all. Mayon siya mo shoot, ambot na lang. So mao na to no, mao na to nakadaog si Joshua. Okay, bye.